Ang Juan Kapitulo 15, versikulo 13, klaro gyud nga gisulti sa pulong sa Ginoo, nga walay si bisan kinsa nga adunay gugma, nga labaw pa niini. Bisag unsa pa ka matud nimo kung imuhang kung maghisgot ta og gugma, labi na kung in love kay ka sa usa ka tao, mingon ka nga grabe jud akong gugma nimo. Grabe kadako ang akong gugma nimo. Pero unsa pa man na kadako ng gugma nga matud nimo nga maisukdanan, ngano nakaingon ka nga dako ang imong gugma, dili gayud siya makalabaw pa sa gugma nga gisgutan sa atong gibasa karon. Bisa pag unsa nimo ka-love ang imong asawa, ang imong bana, ang imong mga anak, ang imuhang hinigugma, bisag unsa pa nimo kana ka love, bisag unsa pa ka bugat nga ang imong gugma ni anang mao nga tao, dili gayud siya makalabaw sa gugma nga gisgutan nato dinhi sa bersikulo 13. Matud pa diri nga ang usa ka tawo magtahan siyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Kana bitong andam kang mamatay tungod sa imuha nga gugma. Kini nga kamatayon, nagiskutan diri dili ning kanang maghikog ha. Kay tungod sa ka-inlove ha. Dili na mao nga klase nga gugma. Ha, kay kana nga klase nga gugma abot lang murag sinirok siguro na siya. Pero kanang gugma nga giskutan sa Bible, kanang willing ka mamatay tungod sa imuhang dako nga gugma. Tungod kay mao kini ang gisulti o mao kini ang eksakto nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Mao bitaw tungod sa kadako sa gugma sa God the Father, sa Amahan, iyahang gipadala ang iyang bugtong anak aron mamatay. No? Kung naa kay bugtong na anak, makaingon jud ka nga grabe gyud ang akong gugma ani kay nag-inusara ra gyud. Dili ni pwede nga malayo sa kuha, dili pwede nga madagmalan ni. Palangga gyud nimo kay usa ra gud bugtong nimo nga anak. Pero sa diha nga ang Ginoo miingon kay gihigugma nako ang kalibutan ug tungod niana akong ipadala ang akong bugtong anak. Can you imagine? Nga ang bugtong anak, yang gipadala tungod sa iyang dako nga gugma nga ni kanato. And even si Jesus Christ ni sanong sa kabubuton sa iyang amahan nga siya mamatay. Mo na ingon diri sa atong gibasa ganina nga wala nay labaw pa niini nga klase nga gugma nga mamatay siya alang sa iyang mga higala. Now, the world loves what is easy. Bot pasabot nga mas dali higugmaon ang sayon higugmaon. Or itawag nato ang angayan higugmaon. Mas sayon higugmaon. Kung ang usa ka tawo kay buutan, kung ang usa ka tawo kay maayong tao, kung ang usa ka tawo kay kanang dili palaway, kung ang usa ka tawo kay manggihatagon, maluluyon, pagkadali niyang higugmaon. Pero how about kung kining tawhana kay wala na sa iyaha nga quality. Kung dili ang naa sa iyaha kay mga sukwahi sa akong gisgutan. Kumbaga, garbuso, hambugiro, palaaway, chismoso, chismosa, butangiro. Bisyoso, makaingon ka nga, pagkadali ra higugmaon aning inani nga tao. Dili ta maka hatag dayon og inana nga gugma tungod kay kita na tao nagabase ta sa ato ang pagbati nato. Pag moingon ta nga, uy, pangitag kinaiya, uy. Kumbaga, ato ang likayan. Di nato amiguhon, di nato istoryahon, di ta magpakabana sa iya. Kay dili man siya angayan sa atong atensyon nato. Di man siya angayan sa ato ang gugma. Pero si Hesukristo, wala siya pinili. Kinsa bagod diri sa ato ang angayan higugmaon. Kitang tanan, guilty sa sala. Ug ang sala, ingon sa pulong sa Ginoo nga mao ni ang hinungdan nga nawad-an kita o nalayo kita sa himaya sa Dios. Kay nirebelde ta sa Ginoo. Ingon pod ang pulong sa Ginoo, ug ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Kita gi-judge na ta nga mamatay ta spiritually. Pero gipangita ta sa gugma sa Ginoo, bisan dili ta angayan. Pero gipakitaan ta sa iyang gugma. Kumbaga ang gugma sa Ginoo wala siya nagpili. Wala siya basihanan kung angayan baka, kung takos baka nga higugmaon. Basta kay lampurnas tanan. Mo nang ingon si Jesus Christ, ingon niya, wala ako mianhi alang sa pagluwas sa mga matarong, kundili sa pagpangita sa mga makasasala.
Anong gisgutan niya nga wala siya may anhi aron sa pagluwas sa mga matarong. Tungod kay walay makita nga matarong. Walay makita nga matarong kay ingon ang pulong sa Ginoo ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Kung ingon ta tanan, wala gid nay kanang gibilin kundi tanan. Subot pasabot. Sakto ang gigamit ni Jesus Christ nga pulong nga wala ko nangita sa mga maayo o sa mga matarong kundi mianhi ko diri aron sa pagpangita sa mga makasasala. Tungod kay kitang tanan makasasala ug walay bisan usa ka nato nga matarong. Mabito ang kaluwasan dili pinasikan sa mga matarong nato na mga buhat kay dili man ta makabarog gyud nga makahimo kitag matarong hantod nga moatubang kita sa hukmanan sa Ginoo. Pero ang kalibutan nagpamatuod na mas dali higugmaon ang tao nga diin sayon ra og dali ra higugmaon. Biblical love sacrifices without expecting something in return. Unsa ang biblical na gugma? Ang biblical daw nga gugma naga-sacrifice kini without expecting, wala nagalaom nga adunay mubalik sa iyaha o mabalik sa iyaha. Pag ang tao manggihatagon, kanang tao nga manggihatagon, mag-expect na siya ang tanan ngayang hatagan na tao, nagibalik ka na sa iyaha. Alam gid na. Kung naghimo ta og usa ka maayong buhat sa usa ka tawo, ang atong expectation mismo balikan ta og the same, maayo nga buhat usab. Wala kita nag-expect nga di ta buhatag maayo kundi buhatan kitag maayo. Mabitaw kung mabuhatan ta og dautan, unsa pa na, magkondenar ato ang kalag. Magkondenar ato ang buot nato nga unsa man ka nga kamaayo na akong tawo sa imo, nya ginanir ako nimo. So murag gipaninglan nato kay dili man gud na mao ang expectation nato. Ang ato expectation buhatan tag maayo kay nagbuhat tag maayo sa iya. Pero ang Ginoo sa diha nga pakita sa siyang gugma, wala siya naglaom nga ni kanato. Nga balikan nato sa susama nga gugma kay walay bisan usa ka nato na makatumba sa gugma sa Ginoo. Bisag nahibalutan nga gipakamatyan ta ni Ginoo Kristo, nagpaagas siya siyang dugo diha sa cross aron kita makaambit og kaluwasan, pero wala siya nag-expect sa tua na buhaton nato ang susama siyang gibuhat, magpakamatay pud ta diha sa cross. Mabitaw bisag rebellious ta, bisag may panahon na mulayo ta sa Ginoo, still ang Ginoo magpaabot siya sa imuha, maghulat siya sa imuha. Tungod kay mauna ang kinaiya sa gugma sa Ginoo. Bisag kinsa pa ka og bisan unsa ka pa nga klase nga tao, bisag human nimo siya mailhan og mibiya ka sa iya, still ang gugma sa Ginoo putli ug lig-on nga magpaabot na ikaw mubalik nga na kaniya. Paying the full price or the full price, not just a partial payment. Ngano man? Gibayaran na ni Kristo ang kinatibuk-an nga presyo o price ug di lang nagahatag og partial payment. Now nga to ang mensahe di ay karon na kagabhion magahiskot kita ni ginatawag sacrificial love. Pag mayon tag sacrificial love, mo nang gingon ganako ganina na wala ka naga-expect og return tungod kay sacrificial man sa nga gugma. Now, kinahanglan nga aduna kitay sumbanan aron makahatag kita niining ginatawag sacrificial love. Kinahanglan makakaton kita sa sacrificial love nga gihimo sa Ginoo. Unsa man ang gihimo sa Ginoo? Christ example, He died while we were still sinners. Si Christ namatay, si Kristo namatay samtang kita makasasala. Grabe ang sacrificial love sa Ginoo. Siya namatay og nagapakita sa iyahang gugma nga ni kanato samtang kita makasasala pa and serve others to the point of death. Gihalagaran niya kita pinaagi sa pagtugyan sa iyang kinabuhi diha sa kamatayon. Walay bisan usa ka nato makahimo niini. Walay bisan usa ka nato na makahimo niini. Labi na kun ang usa ka tawo nga imuhang tugyanan sa kamatayon is dili angayan. Mura ni siya og kwan ba? Sa diha nga dunay tawo nga pakanaugan og bugat na hukom diha sa korte. Ug mingon ang judge,
nga ikaw tungod sa imuhang krimen, ikaw guilty sa salaod ug ikaw mamatay pinaagi sa lethal injection. Tungod kay grabe siya kadautan o grabe ka heinous ang iyahang krimen nga nahimo. Buot pasabot dili gid sa ngayan. Nya kalit may tao miabot ug miingon nga kanang pwede ba nga tagaan lang nimo sa kagawasan ug ako na lang ang lethal injection instead nga siya. Walay inana. Dili gina sa may tabo. Walay history sa tibuok kalibutan. Adunay tawo nga nakikambyo sa iyang kinabuhi ngadto sa usa ka kriminal nga gihukman sa kamatayon tungod sa kabug-at sa krimen nga iyang nahimo. Pero ang Ginoo gihimo niya na. Samtang kita naglunang diya sa sala, nagpatuyang sa pagpakasala, siya namatay alang kanato. Siya gilansang sa cross aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. Unsa pa ang example ni Jesus Christ? Kahinumdum mo atong nagtigom ang mga disipulo ni Jesus Christ uban ni Kristo. Naglingkod ang mga apostolis unya pagkahuman mitindog si Jesus Christ. Gihukas siya sa nina, gikuha niya ang tuwalya, unya mikuha siya og tubig. Unya miyukbo siya sa tubangan sa mga tiil sa mga disipulo, mga apostolis, o isa-isa nga gihugasan ang ilahang mga tiil. Sacrificial love. Dilibot pasabot nga siya usa ka Ginoo, usa ka manluluwas kay magpabilin siya diha sa taas tungod kay siya lang ang takos higugmaon. Kundili ipakita niya ang iya usab nga gugma ngadto sa mga disipulo na nagsunod sa iya ug namati kaniya. Now, ikaduha, application in daily life. Diya sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi nato. Kinahanglan nga ato usab kining maaplikar diya sa ato ang kinabuhi. Sa atong himuon, sacrifice time. Ang sacrificial love, apil na diniya ang pag-sacrifice niya og oras. Oras diya sa Ginoo. For example, pareha ni atong ginahimo karon. Siguro, naa sa inyo hadri nga napay lain ng mga buluhaton na mas naisip nimo nga importante pod or dapat nimo buhaton apan mas gipili nimong muanhi diri simbahan og maghatag og panahon. Gitawag na siya og sacrificial time. Nagsakripisyo ka og oras tungod sa imong gugma sa Ginoo. Although dili man siya makalabaw gyud sa gugma sa Ginoo nga gihimo niya sa tua, pero usa kini siya ka example na usa ka example sa sacrificial time, paghatag og oras nganha sa Ginoo. Another thing nga i-apply nato sa atong kinabuhi, daily life, comfort. Kanang kabalo ka mo comfort. Dili lang kini para sa higala, kundi bisan sa atong minahal sa kinabuhi. Wife, husband, mga anak, naay pag-comfort. Ano man yung comfort? Kanang paghupay, pag-unong, pagduyog. Kana bitaw giingon, diha bitaw nga muduyog ka sa mga naghilak, hilak sa mga muhilak ka sa mga naghilak, magsubo ka sa mga nagsubo. Manay tawag diha nga comfort. Aduna kay pagduyog sa ilahang mga paghilak, mga kasub-anan, comfort. And then, what else? Pride for others. Kanang, di lang bito imong kaugalingon ang imong ipataas kanunay. Magsigira kag ingon nga ako maayong tao, mao ni akong mga namaayong nahimo. Daghang kong natabangan, tabang ko aning tarpulano, tabang ko aning Juan. Daghan kog mga gipang tabangan na makasulod ani, makakita ani. Kada bitong natay kini kung di pa tungod na ako, dili unta na siya mainana. Hunungon na siya. Kay usa na siya ka makasarili nga gugma. Kundi ang sacrificial love, iangat nimo ang uban imbis nga ang imong kaugalingon. Ipataas nimo ang uban.
ipasigarbo nimo ang uban imbis nga ang imong kaugalingon. And then serve in the family. Unsa man ni sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi kinahanglan nga atong alagaran ang atong pamilya. No? Kumingon tag alagaran ang atong pamilya kanang buhaton ang tanan para sa kaayuhan sa imong pamilya. Sacrificial love ang tawag ni ana. And then another thing sa church, sama sa gingon kanina, pagsuporta sa mga buluhaton like prayer meeting, simba, isa na siya ka-sacrificial love nga example sa kinabuhi ni Hesukristo. Na bisan og aduna kay ginaisip nga mga buhatonon, may mga priorities ka, but tungod sa imong gugma sa imong mga kaigsuunan o gugma sa ministry, mas gipili nimo nga suportahan ug mas gipili nimo nga unahon kaysa imuhang mga kalibutanon na prioridad and or community. Kini nga tuang pagkahimuon na street preaching and evangelism, pagpakita ni sa gugma nato ngadto sa uban ng mga tao. Kaysa street preaching and evangelism, wala ta nagalantaw sa mga nanay church sa anandapita. Wala ta nagalantaw ang mga maayong tao, kundili ang atong ginalantaw anandapita, mga tao nga wa pa makaila kang Ginoong Hesukristo, ingon nga ilahang Ginoo ug manluluwa sa ilang kinabuhi. Kana bitaw maadto ta sa usa ka dapit aron sa pagmantala sa maayong balita o sa gospel. Dili target nato diha ang mga Kristohanon. Kay Kristohanon na ang target nato diha nakatong mga non-believers, katong mga unbelievers. Makaila sila kang Ginoong Hesukristo. Nga masinati nila ang gugma sa Ginoo. Nga bisan sila apil nga gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo kapin 2000 na kamakatuigan ang milabay. I remember sa una na mga nangagi na mga street preaching, no? Usahay magwalit diya sa daplin sa dalan napay mag-inom, no? Mag-inom. Pero wala ta nagalikay anak nila. Tungod kay sila mismo ang tuyo sa pulong sa Ginoo. Para nila mismo ang pulong sa Ginoo. Nato draa kining sa may linya anang eskwelahan dira sa Pitson, diri paggawas dito natoy mga hilig og debate diha No, may mga kaubanan ta nga ngitag tabang no kay para matubang adto. Pero sa diha nga nagwali ta wala man gi surang-surang no. Pasagdahan ra man punta magwali sa tubangan nila. Nga gani idawat pag Bible paghatag nato. No? Tungod kay bisan sila nagilahanglan og manluluwas. Mao ni ang atuang gugma nga dapat ipakita diha sa community. Or ato dapat ipakita ang ginatawag sacrificial love sa atuang community. Bisan pag naa kay kaaway diha sa imong community, wali sa pulong sa Ginoo suginli sa maayong balita. Kay mao ni siya ang sacrificial love. Buot pasabot wala ka nagunahuna sa imong gibati, sa imong kasuko, sa imong kahiubos, unsa ba imong gibati ang tawhanan na kundili imuha siyang gipakitaan sa gugma nga imuhang gisundog sa gugma sa Ginoo. Bisan lisod man tungod sa atuang tawhanon na kinaiya. Pero kinahanglan nimong buhaton ingon sa pagpakita nga sila gihigugma sa Ginoo. Nga dili na lang ikaw ang naghigugma gid kanila, kundi gihigugma gid sila sa Ginoo. Ana nga atong ipadayon gyud ang ginatawag street preaching and evangelism sa ato ang community nato. Ang atong community dili lang kabayan, kundi tanan nga maabot nato nga community na siya sa mga Kristohanon. Sa kunang gikaingon wala ta moanha anang usa ka dapit para sa mga Kristohanon na, kundi para sa mga tao na gihigugma sa Ginoo pero wala lay nagsugilon sa ilaha. Wala lay nagsulti sa ilaha nga gihigugma di sila sa Ginoo. So kinahanglan dunay musulti, dunay baba nga mo sugid nga gihigugma sila sa Ginoo. O pwede ka igsuon nga isa nga gamiton sa Ginoo nga mahimong makadungog sa maayong balita ang community. So tungod kay prayer meeting man ni karon, ato agyud na tagaan og pagtagad sa ato ang mga pag-ampo kining ginatawag kasing-kasing nato. Kasing-kasing aron mahimong willing andam nga moalagad og mo sacrifice.
Kay nga naman, di gid ta makaalagad o makasakripisyo ngadto sa uban kung dunay problema sa atong kasing-kasing. Labi na kun mulabaw na gani atong tawhanon na pagbati. Muratag may sama kay Jonah. Nga si diha nga si Jonah giingnan sa Ginoo nga Jonah lakaw og adto sa Nineveh. Kay nakita nako nga ang mga tao dito hilabihan na ka mga dautan. Ingon niya. Sulti sila. Nga kinahanglan nilang maghinulsol o mubiya sa ilahang mga sala. Kay kung dili sila mubiya sa ilang mga sala, akong dauban, ako ang sunugon ang mao nga syudad. Laglagon ang mao nga syudad sa Nineveh. Pero tungod kay milabaw man ang tawhanon na pagbati ni Jonah, tungod kay may kasuko man siya diha sa mao nga syudad sa Nineveh. Ni santop siyang unahuna. Ingon niya, kung di ko muanhaan ang syudara, walay makasulti sa ilaha, may tungod sa pasidaan sa Ginoo. So ang akong buhaton, dili ko muadto. Kay aron, madayon ang paggunob sa Ginoo sa Nineveh. Kay wala may musulti sa ilaha. So imbes mo sakay siya sa barko padulong sa Nineveh, bisakay siya og laing, mikuha siya ticket o bisakay siya og laing barko. Barko nga didto padulong sa Tarsis, sa siyudad sa Tarsis. Kay ang iyang hunahuna, dili siya gusto mo wali anang syudara kay para mahinayon ang plano sa Ginoo nga paggunob sa syudad. Unsay hinungdan? Ang iyang kasing-kasing. Labaw ang iyang tawhanon na pagbati. Manaigsuon, kinahanglan iampo nato atong kasing-kasing. Kaya nga naman, dili ta makahimo sa pagwali sa tao nga natay kasuko. Kaya nga itong una-una, bahala kag maimpyerno ka, mairag, maimpyerno ka, mirisi nimo. Ha? Muna i-pray nato atong heart, kay posible dili siya ang may problema, kung dili ang atong heart may problema. Kay siya, wala pa man siya makaila sa Ginoo. Nya ikaw nakaila sa Ginoo. So ang problema, dili siya, kung dili ikaw. Kaya ang target sa Ginoo, siya man. Di ba, ingon ang Ginoo, wala ko mianhi aron sa pagpangita sa mga matarong, kung dili sa pagluwas sa mga makasasala. So ang target sa Ginoo, siya kay makasasala. Ikaw nga luwas na, ikaw dapat ang baba sa Ginoo. Mamusulti ang tawhana, nagiigugma siya sa Ginoo. Pero kay may patigbabaw ang imong tawhanong pagbati, kay kanang tawhana di ay kontra nimo, kaaway nimo, may kahiubos ka, may kasuko ka ang tawhana, hinungdan nga gusto nimo siya nga masilutan, maimpyerno siya. Mao nang i-pray ang imong kasing-kasing. I-pray nimo sa Ginoo aron nga mahimong willing ka nga moalagad ug mo sakripisyo bisag bugat para sa imuha. Bisag may kalagot ka, may kasuko ka, pero willing ka mo sakripisyo ni ana nga pagbati tungod sa gugma sa Ginoo nga iyahang gipabati diha kanimo. Kaysa makausa, ingon sab ka ni ana. Dili ka angayan nga higugmaon sa Ginoo, pero gihigugma ka sa Ginoo igsoon.